Na atong balikan mahigala itong mga hisgutanan ron butaga. Sa ako nang giingon, sagdi na lang ng tuas Manila o kanang uban mga higala ilang opinion malahi tong uban. But kita din mahigala labi na sa Sugbo. Og ato lang sa mahigalang ihikling ang pamulitika ba? Ato objective lang sa taba. Gusto gyud ta nga maimbestigaran ang flood control. Objective lang tadaykin ba? Gusto ta maimbestigaran ang flood control kay kita may naigugod. Kita maoy imagine ang Sugbo pila ka billions ang kwarta mahigala sa flood control project nga naa diri. Unya natarong ba mga kaigalaan? Pag bagyong Tino mga kaigalaan, sus Ginoo ko. Puti naghanang patay. Di ay Kutkot River nga dito gyud mi. Nang hatag ta sa mga biktima dito. Diri sa Mananga River, diri mga higalas Butuanon River. Kadto mga naigo gyud sa bagyong Tino. Namo nang moingon nganong lahik opinion si Atty. Rufel Banyok because frontliner mi. Kita mi sa aktual nga panghitabo. Kita ta ka-experience ta sa aktual nga bagyo ug sa diha mga higalang ako ipa-prepare nimo nya to pohon sa inidugan ako diskusyon katong ato mga pagpanghatag tao kwarta ba nga dito naglinyang mga patay diha sa gymnasium mga higala sa may bakayan. Nganong unique mag opinion nganong lahi kog opinion of course kita kami may didto wa man gud mo didto. Bag-o pagutan na ngayo og hinabang pala sa linog at the time. 4 million kapin atong nakuan. Balik-balik tas norte. Kita na to aktual ba? Muna mo ingon, malahi akong opinion because kita ko sa aktual. Dili ta ka-afford nga mupiyong lang ta sa atong mga mata ana. Ang bagyong Tino kita ta. Naglinyang mapatay o. Bagyong Tino. Napay missing hangtod karon. Ni anhi sa to Sibianan to nagpatabang mga higala. Ano lahi si Rufel Banyok? Of course, lahi ko. Nya ako marugan og lahi ang akong opinion. Muna nga gusto ta kining tibok pamilya na kini dito man kato sa gymnasium sa kuan names gabiha sa may bakayan kato among giadto mahigala sa Liloan. Lahi nganong lahi man ang opinion ni Rufel Banyok. Even pa ang IBP ningon IBP na himo sa stand dito sa Manila. Okay lang atong respetaran. But ako, wa man sa ka-experience sa Tino. Kita nga naka-experience sa Tino, kita nga dito gyud sa aktual nga panghitabo mahigalas pag mga biktima nga nakamit gyud ta. We cannot afford to just close our eyes. Wa na investigasyon nga himuon. Giduduaan lang ta mahigala sa investigasyon ni Lacson. Straight to the point. Ang atong klaro-klaro ba? Ang kangkaytano mahigala nga grupo mo imbestigar man. Ilang siguro gito mga kaigsunan nga giilog ang leadership bisag lalisunon aron nga dili mga higala madayon ang Blue Ribbon Committee hearing. Straight to the Na point. gusto man tang madayon ang mga Subuanon nga naminaw na ko karon mohatag mo respect lang gyapon ko sa opinion tong uban. Pero kitang Subuanon do na type interest nga dako nganong gusto tang madayon ang flood control investigation. Dili lisod kay puyok ko na lang wa na nahitabo sa flood control investigation. Hamay asaman mga congressmen nga involved. Katong dunay daghan nga mga flood control projects. Garbo pa mga congressmen nga mao ni ilang projects flood control. Nganong wa man sa matandog bisag gamay. Sumuna nga lahi kay nakakita ta sa aktual mga higalang hitabo, kita ta sa mga biktima nga nang ligdas diha. Nitaak kita dito sa field mga higala. Muna nga dili ko mo kwan lahi na akong opinion. Hospital ta sa opinion sa uban mga sugid paminaw pero lahi nga to. Natay interest nga imbestigara kining flood control project. Straight to the point. Unya ngano man og mingon ka mga higala nga wa kay ang kadukan nganong babagan man nimo ang 18 Marines pagsuod. Gubuta hinon kagahapon mga sugid paminaw. Dito sa gawa sa Senate tidaghanang mga tao dito kay ni support ba nga imbestigaran. Tidaghanang pulis gipakatap. Unya karon ang 18 Marines pagsud na mahigala sa Senado. Sus grabihang gurong-gurong babag mahigala aton tagay pagtagadha kay si Pia Cayetano makigalaan. Medyo ingon si Pia wa ko pasudla hasta tong 18 Marines nagtinukmuray dos John Vic Remulla mahigala at Straight to the na point. atong balikan mga kaigalan mo nang kita interesado kita sa flood control investigation.
Kay kita sa Sugbo mo'y naigo sa Bagyong Tino, niya ang daghang patay na to, hangtod karon doon na pa'y mga missing indikin. Hangtod ron. Ang mga na-injured, putin daghana. So mo na nga konsenta, nga madayon mga higala, doon na investigation, kay kabaw ta. Di na nagtamo piyong-piyong sa tong matagod, ditso-ditson lang ba kanang, klaro-klaro bang istorya ba? Okay na itong investigasyon ni Lacson? Okay ba na ito? Ha? Pautan-an yung kaugalingon ko niya. Ang naminaw sa programa, okay ba dito yung investigasyon? Nga wa gyud gani mapatawag sa Amina Pangandaman. Sila si Traigib Ulaybar. Sila si Lucas Bersamin. Sila si Adrian Bersamin, Jujo Cadiz. Nga taga Malacanang. Igo na rin sila ipang tangtang. Okay na. Itangtang sila, yes. Nga okay na. Asa man to mga congressmen? Asa man ang mga contractors nga na-involved mahigala sa flood control project? Straight to the point. So, medyo maklaro ba lapsaw ba? O magisgot ka mga higala ni tanawa, i-compare god Ramil Madriaga, initestimonyang Ramil Madriaga, way picture nga support. Pag ingon ni Ramil Madriaga, naghatod ko kwarta dito sa ombudsman mo na. Paghatod niya kwarta, way picture. Nga mo substantiate sa iya mahigalang allegation. Ba't kining 18 Marines, inigingon day, naghatod may kwarta ngadto ni Moni. Naghatod may kwarta ngadto. Doon ay picture. Now, sayon mga higala nga ma-check ninyong picture, naagod tanan gaho mga higala sa administration. Naadiha mahigala ang NBI. Naadiha mahigala ang Cybercrime Unit. I-check ninyo kung AI generated bang picture. Straight to the point. Ha? Dili AI generated, no? Kaya kung AI generated pa, mga higala, duga na ng tagaw-taw sa daya, wala, piki ang picture. Dili, pwede ni mong, dili. Tanawa, AI generated ba ang picture o dili? So, asa may mas tuuhan ni mo? Yang ano, man ipatawag ni? Kining 18 Marines sa investigation ni Lacson. Straight to the point. Wala mga tao nga, gusto sila mahigala nga kay bao, gusto ta nga doon ay investigation, napay video ang 18 Marines na ay kwarta, may gila malitang kwarta, gipicturan, givideohan. Kana nga video, mga malita nga video, unsa man ni? AI generated ba ni? Sultihi mi nga AI generated. Aron nga, mingon tao, baka ko ni mga 18 Marines. Pero wa man ginigawas nga statement ron hantod doon day. Mutuo mo nga wa na gi-check sa NBI, gi-check na hilom lang sila mahigala tanaw di man gyud AI. Kay kung AI generated pa rin, wa na dugay na tagaw-tawa, dili na mao. Dugay sa tagaw-taw ki. Klaro-klaro ba lang ba? Isod man kaya na nga atong puyok-puyoko na itong istorya. Straight to the point. Muna nga mga tao gusto nga doon ay investigation. Ang problema, okay ni gihatdan, si Kimbo man din, no? Sa ilang balay ni Kimbo. Pagkadaghan ang kwartaha, kadaghan ang mahigalang kwan, pila ka patay sa Tino, inyong gisuyop ng kwarta diha, gisuyop sa mga buaya. Nya pag-imbestigar gahapon, wa mo yung gikadlukan nga nung pertigrabiha mas gubot gyud mga kaigalaan. Pagdayon sud nila ni sa Senate dong, dito sa gawa sa Senate, daghan kin tao dong, tanaw ko dong. Asam tong video, lain video names na ba to? Sige ko no. Kani daghan ng tao may mga supporters, pero daghan mga pulis at mga higala nga ni babag. Aritas pagsud sa 18 Marines. Kay saon tamagod niya, duha may mando na. Maingon mahigala sa Alan Peter Cayetano, madayon ang atong Blue Ribbon Committee hearing. Maingon pod mahigala nga si Wingate Salandili na kay lahi na ang Blue Ribbon chairman. Ilang gipulihag dali. Si Erwin Tulfo na. Pero kana guest man na mga higala nila. Susgi, kuan ay. Tarawa lagod niya ingon John Vic mahigala kaghapon. Wa man kuno niya itukmod. Asa man to pag kani daghanan ning pulis may kani. Asa man tong kuan. Katong kang amo na nilo sige ato paminawon dong. Okay? Si Pia Cayetano ni, no? Sila si Robin Hood Padilla. Mo ni ang ilang pagkuha sa 18 Marines ay ito sa ubos. Kaya di man pasudlon ang mga guests. Ngano'y nanaman mo naman nagblasuhay. Ugway ang ngayon kabalakan. Kuan lang na, dandamol man gud nga imong babagan mo gamit pagkusog. Damol nga mga tao mo samot og kaintriga. Medyo isog-isog sa espiya rin, no? Babae lang eh, pero
Paraanin lang po natin. Paraanin lang po. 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 Paraanin. Paraanin lang po. Sorry, sir. Sila, dahil nasa guest list sila. Ngayon, they're asking us, ang kausap ko kahapon si Director Parlade, ay parang super management system. Pero kahapon, ang usapan, talagang dapat, nandun lang sila sa guest list. Eh, nasa guest list natin sila eh. Yeah, they're my guests. Okay? They're my guests. You have their names. I'm given their names. Yes. Asan yung mga guests? Gusto yung guest list ng Asan yung mga guest? Nandyan. Asan yung balibo? Sorry, media lang, media. Oo, Atty. Balibo. Okay. Hindi yung mga marines. Ato na baligod niya mga Marines. Di ba, diligid pa sudlo na ta? Di ba ano? Okay, mo na yung pag ni Pia, oh. Iya yung agbayan ang mga Marines, day. Aron magkasud lang. Okay, agbayan ni Pia ang Marines. Magandang kami, magandang kami sir. Magandang kami, magandang. Gabiha, eh. Atras, walang gagawin. Walang gagawin, wag na. Nganing anak man kagubot. No? Unsa gid kahadlok nila sa flood control di ay gyud. O yung ta guest lang. Mga visitor sa Senate. Oh, na si Remulla, oh. Oh, nagtutod na. Kuya, dahan-dahan. Kuya. Oh. Remulla, oh. Dagan soda yon. So nakasod yun sa session hall. Nakasod yun session hall ang 18 Marines. Sabi lang yan, boss. Tinatanong ko ilan yung nakapasok. May nakapasok ba yung mga may mga nakapasok na iba? Dito na sa loob ng session hall. Grabiha, eh. Kung sa man taon hitabo, eh. Inana dahil mo treat mga bisita. So mo na yan hitabo mga sugid paminaw. Naa, oh, kaniyo. Tinukluray Diyos, John Vic Remulla, oh. Oh. Sus Ginoo ko. Oh, wala, tinukmuray yun. O mo ni netabo mga sugid ti paminaw kagahapon. Napay laing angle na ni dong. Or napay laing angle no. Mo ni pagsud nila oh be. Okay, pagsud nila ana. O yan tinukmuray na oh. Oh. Ginoo ko.
agbayan ni Pia kay tanong iya mga guest today. Aron magkasud. Oh, kanina ko na oh. Okay, so dito pa lang daan sa gate mga kaigalan, dito sa pasudlon. Mo tang ingadto ni Pia. Giagbayan ni Pia mahigala ang katong mga 18 Marines. Giagbayan niya nga paring alam makasud na. Ngani anak man kalisod, inana di kalisod ang pag sud o bisita ka sa Senate. Human mahigala kapkapan ka diha o sa mga kuan follows protocol ngani anak man. Ngani anak man sila ka hadlok gyud sa flood control investigation. Straight to the point. Manandako kayong question mga sukid di paminaw. Unya karon ingon John Wick mahigalas dang gi-interview nga wa man kuno sa mo ingon niya nanukmod. Ang iya kuno wa man siya babag, ang iya kuno nga padung na sa gawas. Unya kinini ang pagpadung kuno niya ang gawas. Nisugat man kuno sila ni na dadalang kuno sa tinukmong right. Siya man kuno gi-push oy atong pan John Wick mga higala. Unsaon nga naduhaman mga higala ang kuan? Naduhaman ang order. Si Cayetano mahigala nga maoy Senate President ingon madayon ang atong Blue Ribbon investigation. Si Win Gatchalian ingon nga dili na. Kang ila mahigalang Blue Ribbon Chairman si Erwin Tulfo naman. So asa man ang legitimate leader sa Senate? Dako pa ng questionable mga sukid di paminaw, pero ang naagian mahigala nga brasuhay, grabe kayo. So sa dayang interview John Wick, ingon John Wick mahigala nga wa man kuno padong kuno siyang gawas niya siya kuno gitukmod. Tanawan niyo maayo ang video ha. Kaya to ning tiwas og gisgot mahigala unya ato paminaon ang interview ni John Wick sa atong analisaron og maayo mahigala ro taon sa